What's up mga bay? Welcome back. Long time no see, but now see now. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang buntag di ay magkita ka balik o vlogging. Dahil ay bisita dito. Nagluto. Ba-vlogon tanya kay monetize na like ta. Video na like kuang. Ha? Ba pa yung pangimutan eh. Ti agnaw nga to dai wa ligo no? Gago! To, sayo ta sa atong SM, mag-open tagdi sa atong SM kay oy kwarta. SM sa pas malubog ba. Gunggong! Guwang nga tugnaw kita sa tagbok. Ay. Nag-uwan gabi klaro kayo nga atong washing dito ron wa na tubig. May agas kay nabadlas ng hose. Patuon kay sa kita mahugason. Ngandam sa ta para madto. Yeah, may go. Oto mga bay, wagi agas. Paagas ta sa hose mo ning hose ay. Awan niya mo niya to ang source sa tong washing. Paagas ta. Baha man gabi. Bangog. Tamang tambay lang. Bantay sa gamay tindahan diha. Atang sa tong washing, kay nang hugas, way mga sinsiyo. Ang kinabuhi. Ang buhing kontento na sa tani. Yun mga bay, abot na to sa tong letter SM. Yo, uwan. Kalipay isa na ay mga washing ang na mag-uwan. Wata kasi ay manghugasot niya yung siyo. Bandas na kami tindahan eh. Rainy day. Manghugas ron. Guys, na-mista din guys kung diragin doon ka bisita. Walang doon. Guys, happy Fiesta guys. Salamat guys na may bidaron abot bidire. Gago! Bebe. Guys, kaan guys. Kami kaon sa Salamat sa dara guys. Ay, amo ra kisong Salamat diri guys. Goto na mi tinambay dito. Kinano nito pamnusla kanang wa kay kontra. Kaunta guys. Wai ko nang Vlog, welcome to our guys. Ngaan. Kalay ko no. Muna nga bitar na mo pero balay pa mini una kay. Nagbisa pa. Isa pa guys. Muna nito papakalan ano may kontra no. Narinig na sige na. Dito dire eh. Nang wala kay gasito. Ya. Ay ya. Galing ya! Sige ka. Nauli na gikan pamista. Inom gamay. O pabalik ko na kita kay silingan naman dito sa Ray Barangay. Pag igo-igo eh. Ninda sa tagbalik kay sayo pa man sa nogon sa kayo atong sa kadlaw. Panglaag o panglaag. Pangbalwarte. Ninda sa ta tong gamayng sari-sari. Orong nga itong lingaw. Yo, ka-outro gahapon kay kanang malingaw na. Salamat sa kaadlaw nga ko nga vlog. Tada ka pag mo suporta. Babush!